Shalom alino welcome Israel ang kalinaw mga kanatog sa tibuok Israel. Amen. Ken ani kulim las dabar ni gidaymet ay labya daymet kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Matthew 6:9. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Unsa ang kabubuton sa amahan, mga igsoon. Ang tanang mga Kristiyanos nga naglitok ni ining pag-ampua mga bakakon. Gikan sa Roman Catholic, ngadto sa mga born again, mga Pentecostal, Protestante, pulos mga bakakon. Tungod kay kanunay ninyo nga gilitok kining ampua, usahay inyo pa kining kantahon, o ang uba nagdebosyon pa ni ini nga prayer, thy kingdom come, thy will be done. Pero og bahin na gani sa pagsimba, ang inyong pagbuot maoy matuman, dili ang samahan. Og ang gimbutan ni Constantino nga adlaw nga mao ang Domingo, maoy inyong gituman. Ha? Og wala ninyo tumana ang gimbutan sa amahan nga adlaw sa pagsimba nga mao ang Shabbat or Sabado. Nakasabot ba mo sa pulo nga matuman ang imong pagbuot? Ha? So mao na nga mga bakakon mong tanan mga Kristiyano. To kay wala ninyo tumana ang kabubuton sa amahan nga mao ang Shabbat. Mao ang pagsimba kaniya panahon sa Shabbat, dili sa Domingo. So unsa man di ay ang kabubuton sa amahan? Kanang mga kasuguan niya nga iyang gihatag sa Israel pinaagi kang Moses. Nagtuo ba mo mga kaigsunan, mga Kristiyano, nga kanang mga kasuguan nga gihatag sa amahan kang Moses og sa tibok Israel dili na kabubuton sa amahan? Samaan ang Shabbat, mga kapistahan o kuban pang mga sugo? Ha? Nganong wala man ninyo nito mana? Ha? Mauna nga mga bakakon mo, una makakamo, iniglitok ninyo sa prayer nga amahan mo, matuman ang imong pagbuot. Kay ang Shabbat mismo, nga gimbutan sa amahan, sukad pa sa sinugdanan, wala man ninyo tumana. Ha? Ang prayer nga amahan mo, matuman ang imong pagbuot, kanunay nga nagpahinumdum ka nato, nga kinahanglan natong tumanon ang kabubuton sa amahan, mga igsoon. Og aron masiguro nimo nga matuman ang kabubuton sa amahan, sundo nimo ang gitudlo sa atong Adonai Yeshua. Ha? Sama sa gitudlo niya nga prayer kanato ba? Ang Our Father niya nga bisan og wala na ninyo masabti kana nga prayer, inyong gisunod kamo mga Kristiyanos. Ha? Busa ako kining ipasabot kaninyo karon kung unsa ang kabubuton sa amahan. Sumala dire sa Matthew 5:17 ngadto sa 20, ayaw kamo paghuna-huna. Timanin ninyo ang pasidaan sa atong Adonai Yeshua. Bisan sa paghuna-huna, iyan ang gidili. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako dinhi aron sa pagwagtang sa kasugoan ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta. Hinuon mianhi ako dinhi aron sa pagtuman ni ini. Klaro kayo, mga kaigsunan, mga pastor, ayaw daw ninyo hunahunaa nga giwagtang na ni Adonai Yeshua ang mga kasugoan ni Moises. Busa ayaw mo paturatoy diha sa inyong gibati, sa inyong pag-ingon nga gilansang na sa cross ang mga kasugoan ni Moises. Si Yeshua mianhi aron sa pagtuman sa mga kasugoan ni Moises, dili sa pagsupak. Kay kana mao ang kabubuton sa amahan. Samtang ang mga kapastoran karon nagwali sa pagsupak sa mga kasugoan ni Moises. Ha? Nagpakita lang yun na mga kaigsunan nga kamong mga pastor nga mga Kristiyanos wala makasabot kung unsa di ay ang kabubuton sa amahan. Busa gikontra ninyo ang gisulti sa atong Adonai Yeshua nga tumanon
ang mga kasuguan ni Moises dili supakon. Mianhi ako ron sa pagtuman. Muna iyang gisulti. Samtang mga pastor, nagwali aron sa pagsupak. Ha? So, o gawas nga wala mo makasabot sa kabubuton sa amahan, tataw usab nga dili kamo mga alagad sa Dios, kamong mga pastor, Kristiyanos, gikan sa mga kaparian hangtod sa mga kapastoran, dili kamo mga alagad sa Dios, kundi mga alagad kamo ni Satanas. Nagtrabaho kamo para kang Satanas. Sa matag higayon nga magwali mo nga wala na ang mga kasuguan, gilansang na sa cross ang mga kasuguan ni Moises. Nagpasabot nga mga ahente kamo ni Satanas. Nagtrabaho kamo para kang Satanas. Kay ang Misaya mismo wala mo anhi aron sa pagwagtang sa balaod, aron sa pagsupak sa balaod, kundi aron sa pagtuman sa balaod, pagtuman sa mga kasuguan, mga kaigsunan. Di ba? Dili mo pareha sa atong Adonai Yeshua. Nga naman, to amo na pareha kang Satanas nga supakan sa balaod, supakan sa kasuguan. Versikulo 18. Ang tinuod mao kini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala. Tinaw kayo, mga kaigsunan. Bisan pa ang kinagamyan nga bahin nini, dili gayud mawad-an og bili, hangtod dili pa matuman ang tanan. Sa ato pa mga kaigsunan, nga kabubuton gayod sa amahan, nga matuman ang tanan nga mga kasuguan ni Moises, mga kaigsunan, kay mauni ang kabubuton sa amahan. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta. Ang buot ipasabot ni ana nga ang mga kasuguan walay paghupas, walay expiration, walay pagkatapos. Nga naman, samtang napay langit, napay yuta, dili mawagtang ang kasuguan, dili matapos ang kasuguan, dili mahupas ang kasuguan. Samtang may langit o may yuta pa, kinahanglan tumanon kini. Nakasabot mo ana, mga kaigsunan? Nga anong yano man lang ninyong supakon ang mga kasuguan sa dunay nga klaro man kayo ang gisulti diya nga samtang may langit pa o may yuta. Karon ang pangutana, mga pastor, may langit pa ba o may yuta? Nga nang nagtudlo mo nga wala na ang mga kasuguan? Labaw pa ba mo ni Adonai Yeshua nga nag-ingon nga samtang may langit pa o yuta walay kasuguan nga mawala? Samtang kamo nagsige nagwali nga wala na kasuguan, nga naa pa maintawi langit, naa pa may yuta. Nga mawala man ang kasuguan, di yun mawala ang kasuguan, but pasabot samtang na langit na yuta, ang kasuguan dili mawala. Versikulo 19. Bosa, si bisan kinsa nga mulapas, bisan sa kinagamyang bahin sa kasuguan, og magtudlo sa uban sa paglapas usab, siya ang labing ubo sa gingharian sa Elohim. Apan, si bisan kinsa nga mutuman sa kasuguan, dili mo supak ha, mutuman sa kasuguan, og mutudlo sa uban sa pagtuman usab niini, siya ang labing dungganon sa gingharian sa Elohim. Kita ninyo mga kaigsunan? Ya kamo, kumusta? Pagtuman ang inyong gibuhat o pagsupak? Versikulo 20. Bosa sultihan ko kamo nga kinahanglan gayon nga ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim mulabaw pa kaysa pagtuman sa mga magtutudlo sa kasuguan o sa mga presyo. Kay kung dili gayud kamo maapil sa paghari sa Elohim. Klaro din mga kaigsunan sa versikulo 20 nga ang kasuguan ni Moises nga gisgutan dito sa unah ibabaw, gitawag na ni Adonai Yeshua diri sa versikulo 20 nga kabubuton sa Elohim. Buot ipasabot nga ang kasuguan ni Moises kabubuton sa amahan. Busa tataw nga ang mga kasuguan ni Moises maodiay ang kabubuton sa amahan. Kanang gitudlo niya sa Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Kanang will diha mauna ang kasuguan nga iyang gihatag dito sa Israel, pinaagi kang Moises. Og dinhi
Gusto pag yun sa atong Adonai Yeshua nga malabwan pa nato ang mga parisyo ug ang mga magtutudlo sa kasuguan sa pagsunod sa mga kasuguan. Gusto maganya malabwan pa nato sila. Tungod kay kana mao ang kabubuton samahan mga kaigsunan. Aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Muna iyang gusto palabuan pa nato gani di kay magwalin hintang wala na. Mauni ang gipangita di ay mga kaigsunan sa atong Adonai Yeshua didto sa Matthew City 21:23. Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Unsa ang kabubuton sa amahan? Ang mga kasuguan ni Moises. So kadto lamang nagtuman sa mga kasuguan ni Moises. Mga kaigsunan, nagtuman sa kasuguan, nagtuman sa kabubuton sa amahan, mao ang makasulod sa gingharian sa langit. Monay klaro nga gisulti sa Matthew 7:21-22-23. Kadto lamang nagtuman. Busa kamong mga Kristiyano, labaw na kamong mga pastor, dili gayod makasulod sa gingharian sa langit. Tin-aw na ang balaan kasulatan, dili ako ang naghukom ha, kundi ang Biblia nga atong gibasa mo'y naghukom, mo'y nagpakita sa kamaturan nga kamong mga Kristiyano, gikan sa Katoliko, hangtod sa mga born again, dili gayod makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, kay mga bakakon kamong tanan, kay nagsige mo og litok nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pero ang pagbuot naman ni Constantino nga Domingo maoy inyong gisunod. Apan wala ninyo tumana ang kabubuton sa amahan nga mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. Mao na nga ang konklusyon dito sa Pindadayag 21:8, ang tanang mga bakakon ilabay sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. So as unsaon niyo pag-ekya sana mga Kristiyano, mga pastor? Unya maingon day mo kini si Brad Gijon tusod ni manghukom. Wa ko manghukom, Biblia nga akong gibasihan. Mabitaw ni ingon ni Adonai Yeshua nga kung manghukom kamo dili sa inyong kaugalingon, kundi dili pinasikat sa pulong base sa kamatuoran. Di ta maghukom nga wala tay gibasihan ni Ama. Biblia ang naghukom, dili ako. Igo lang ko nagsulti sa paghukom sa Biblia sa mga taong bakakon. Nga ang taong bakakon ilabay sa impierno, kinsay nagsulti? Pinadayag 21:8, dili ako, di ba? Pinadayag 21:8 ang nagsulti. So dili ako ang naghukom, kun dili ang balaang kasulatan. So hangtod sa sunod mga igsoon, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katauhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach, Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon, mga igsoon, Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.